Maayong adlaw, karon day nga adlaw kay na ako'y hatagan og pagtagad nga balak pinadala. So ako day ang inyong magbalalak, Cyril Lidinio Librando from Bai City, Negros Oriental. So karon akong hatagan og kinabuhi kining usa ka balak pinadala ni Sir Anthony Sara sa may Minglanilla, Cebu. Before ko mobalak, palihog lang kong subscribe diri sa akong YouTube channel para always kayong updated sa akong mga susunod ng mga videos. So, mo kini ang balak naguluhan, pagkaanindot sa kabuntagon o pagkatahom sudungon ang kabuntagon. Uban sa iya ng alimyon nga kahumot, nga dinayugan sa hangin nga huyuhod. Uban sa bidlisiw sa haring adlaw, ninsayo sa kabuntagon. Ug ang kabugnaw nga hangin nga mopasigad sa atong kalawasan. Mo'y mga saksi sa atong kahimsog ug pagkamalipayon. Ug kinigasa sa kahitasan nga maoy tag-iya ni ining tanan. Busa, angay laman kita nga magpasalamat sa kahitasan. Kay kung wala pang iyang dakong kaluoy alang kanato, wala unta kita karon ning kinabuhian. Busa, angay laman kita nga magpasalamat ngadto kanimo. Kay bisan pagani sa hangin nga atong gininhawa, dako na kaayo piningasa sa atong kinabuhi. Binayran tungod kay dili pa kini oxygen. Busa pasalamati ang Ginoo sa hangin nga dili binayran. Kining maong balak naguluhan ug pagkaanindot sa kabuntagon. Pinadala kini ni Sir Anthony Sara sa may Minglanilla, Cebu. Daghang salamat. God bless us all. Bye-bye.